Maayong hapon kanatong tanan, ilabi na sa akong mga kaubanang Kristohanon diya sa United Church of Christ in the Philippines, Dakal, UCCP. Maayong hapon kanatong tanan, ilabi na ni Consial Ruina Cadiz. Sial, maayong hapon. Ilabi na ni Pastoria Cohido ug ni Hisil Amaro. Sil, maayong hapon ug ilabi na ni Sweetsal Cadiz. Pastor, maayong hapon kaninyong tanan. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios diri sa Galacia 6:8. Buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao. Diri sa Gis, labi na sa atong isig ka magtotoo. Maayong hapon kanatong ilabi na magampo sa ta o Dios. Salamat sa lain pang kapunon ug oras among kinabuhi. Dalaygon ka o Dios. Amen. Okay, sumala diri miingon diri sa Galacia sinulat ni Apostol Pablo. 6:10 miingon nga buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, ilabi na sa atong isig ka magtotoo. Okay, ilabi na sa matag Kristohanon, ginanglang buhaton nato ang ato ang buhaton nato ang maayo, ilabi na sa pagkinabuhi diya sa pulong sa Dios. Ikinabuhi nato ni matag adlaw. Ikaduha kung adunay gikinahanglan nga tabangan nato mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Ilabi na ikinabuhi nato ang pulong sa Dios. Sumala diri sa Galacia 6:10. Okay, namiingon nga mihatag si Apostol Pablo sa mga talamdan alang sa paggasto sa atong salapi. Angay natong maamguhan nga kung gamiton ta kini alang sa atong kaugalingon lamang, maani ta ang mga butang nga mahanaw ra inig kamatay ta. Apan kun atong ipahinungod ang atong kinabuhi sa pagbuhat sa maayo ubos sa paggiya sa balaang espiritu, maani ta ang kinabuhing walay katapusan. Dugang paniini, kinahanglan dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo bisag wala kitay makita nga bunga niini. Kung karon nasayod kita nga tumanon sa Ginoo ang iyang gisaad diri sa 9, busa kon makahigayon kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao. Sa atong isig ka magtotoo sa mga tao nga wala may sakop sa atong iglesia. Buhaton ta kini uban sa kalipay, mao kini ang angay buhaton sa mga Kristohanon. Kining buhat sa kaluoy dili lamang makaaghat sa mga dili magtotoo sa pag-abli sa ilang kakasing-kasing ngadto sa ebanghelyo o makapahimuot ba kini sa Dios nga muganti sa mga mahinatagon. Ang maayo nga atong gibuhat mulungtad. Ang matagbuhat sa kaluoy mugamot, ang matagbinhi sa gugma nga gipugasta sa hustong higayon mamunga. Ang pagpakita sa kaluoy wala magkinahanglan sa taas nga panahon, apan ang bunga niini mulungtad sa dayon. Amen.